naman po nato, anak. Tara na. Yoy, tara. Hoy, love! Ano ito sa abot motor? Nagkita tayo ng babae. Sa mukha po ni mo na. Oy, sige magagtabaw. Gutom na. Sapa ba kabalong dako pagkita problema. Nagsige pagkagpangayo pagkaon. Alangan nyo, tumanda. Saan naman po na, ano, nagsiyabaw naman po nato, anak. Sige pangayo pagkaon. Oy, watay kahatag. Be, don't cry na, babe. Unsa man nakadala nga pagkaon dira? Na, wala lagi kay di mapautang ng mga tindahan ra. O lira ng mga tindahan ra, oy, may pagmanira. Alang ang taas ang bukay taglistahan dito. Wala nga di mo taas kasi sige na magpagpangutang si Carillo dito, way bad bayad. Apil na po pampers sa imong anak atong giutang ba? Lagi pampers, pero apil lang mapunin mo si Carillo. Sumpay na sa kong kinabuhi lab. Awara ka rin mata sa mga anak ko, si limbat na kay wanay kaon. Alang nga di na mo sulimbat nga sige naman naghilak. Ora na naghilak nga way luha. Alang nga naurot naman kay ganina raman na sige nila. Hindi naman makawalay. Awara ko ng araw sa mga anak ko, hing blow na pod. Ganiha, orange na ba? Ingana man na ba sa mulandong? Unsa ba? Reflection? Tara mangita ta paagilap ta para makakaon ta. Pas mo nilabas sa tong anak ni di katubo. Unsa na mo po nga pamaagi? Sus dating gawi gud talab. O sige tara, kay wala po ko pa make up. Dara ka bebe. Dapat dali dira lab. Lab ngano sige nagdala na mga pagi. Tapos na bunga mangga dito. Bangga oy mao ni pagkaon si anak. Awa ka tayo magkaon. Magkaon mga awat yan nila na. O tara dito sa sunahan. Lab, na naka-aerox o. Mahal kinamutura lab ah. O ka na kay mahal. Karnapo na to na. Tara. Sensara ko lab. Ikaw na bahalag diskarte nga ng babae kay look out ra ko. Oh, sige diri ara ka. Ay miga. Wala mo motoray. Ay syempre, I'm a rich. Hilas po kinimbayhanan eh. Sa di ato. Nanagauyab? Wala pa uy. So, napadi kay chance eh. Ikaw ba, jamingiro pag gano? Ang kolera nga na nagngisi-ngisi man ang babae. Unsa na pagkahanan niya? Higa, murag nindot ka dito ba? Nindot lagi, pag nakay kauban. Unsa day ko, kauban man kunin mo. Karon pag ganita ka nakaila. Di naman nabasihan ron. Ang importante, ang karon. Tara na. Yoy, tara. Hoy, love! Ano sa abot motor? Nagkita tayo ng babae. Ang ina mo.